Bato ba? Ay, nakulak na rin no. Ay! Ay! Ya! Pre, patay mo. Buto man. Gutom lang. Ano may kuan? Ano may matimo dito sa balay? Wala ka na dito. Wala, ganit no. Nangukab ganit ko dito, wag ganit makaon dito. Ikaw, brother, lumag ka. Dara tao, may tatag mga sima-simaon rin. Ay, tama na ibiyabas di ako eh. Ano ba? Ha? Ulap na tayo ng tiyan ba? Ha? Gutom na gutom mo ba? Tara. Pre, balay skon pre oh. Tuno biya. Oh, pre, pre, sabi mong hamok pre. Bukod kita dari araw na. Tara. Hindog ka sa balay. Ito tong. Yan ako ninyo. Luyan ako, yako rin isa. Oh, Yan ako ninyo, pre. Asa ka kumato rin? na. Dili taon may nangita mig timo-timo onre kay pastang gutoma. Oy, Usla kay usla. ko ah. Usla na kayo. Nagdaw mo kay kuya ko tara kay. Kuya ka, mo ibiyabas. Kuya ko. Kuya ko. Tara. Ari ko ta. Sino ang kanina kuya ko? Pre. Pagbulagay tingali tagkuan na ni pre. Mangita ta rigwan ba? Kaning bayabas. Dire na ko dapit oh. Kumrag dinha oh, daghan kay na daw. Daghan kay biyabas diri pre. Daghan kanino? Sige. Bulag-bulag sa kani. O diha mo dapit diri arami. Diri na pud mi diri na mi dapit. Adi ko mo bulag nimo pre ay. Sabay rata. Kay kung unsay magkuha nimo, mo poy ako. Ayaw. Diri na mi diri. Ari ako. Ara. Uy, kadako. Kana di uy. Uy, di apag yun. Pre. Oh. Ara pre. Dawata sa pre be. Pre. Apa gini ba? Di ayo. Maabot. Ta pre oh. Ay. Gagmay man eh. Wala na pre. Wala na pre. Pre. Kaya pa daw na pre, pila na nakabok pre. Tama na tingali na pre. Dah. Kinsa man to? Wah. Kinsa man tong dawat sa akong bayabas? Pre! Tay brother dinner ang pinangita sa bayabas diri wala man. Ani no? Natay. Sani? Nya. Uy, yabas diri son. Diri ba sundri? Uy, wala mi dalan diri. Wala to. Bagnot man ni. No. No. Sumanto. Baan ka sa tingali to son. Ha? Abato ba? Ay, nakulak na rin no. Ay! Ay! Wait! Sorry ko! Aba! Uy! Sumo! Moy!
Inukin ko ninyo. Sabi, ada po dito, pre. Namin nakita dito ba? Kami dyan. Buko kayo. Itong mananat ba to? Ha? Ano tinggal dito ba? Bato. Oh, sabi mo, pre, ay. Tutur, ay. Bakon din ko, pre. Kalbang ito, pre. Ang tutur, pre. Meron ako diyan, mag-agwantara na ako. Nagkabayabas ko, tarawa. Sirok yung bayabas kanina. Sino, libang ito? Libangon yung kaya ko ba? Libang sa? Takot ako ninyo, ha? Pero kang libang ito. Dili, pre. Dali, pre, kay. Nabuto ka lang, pre. Madlok ako, pre. Bakit ka na mo? Ayo. Pre. Ano, pre? Paputa ko ninyo ba? Sige. Paputa ko ninyo ba? Oh. Dali. Kuya, tabahuan ni pangadlok. Uy! Init! Minta eh. Ano? Uy. Yawa, madlok man ko. Sila ba? Sindiaan ako at mga animala to. Paano to, nina? Madlo kay ganina ba? Hindi ko kasabot ba? Unsang klase na nga to? na kung baala ginawa mo ni pagkadlok. Gani no, langanin po. Ang Tiga. ito ganina. Ang susukop to. Dako kay bukton. Susuk abat, matingali. Basta pangita po itong bata to, ay grabe. Pre, nga ako kita kas naong gud ato gol, perting dagan ato eh. Nakakabatan ni. Hadlo kayo. Ito lagi oh. Dugay, bismillah lagi. Asan? Ito no? Hoy! Gahad ko. Nagan mo po ni. Pabuta ko ninyo ba? Ay, wala ni. Ya. Ang nagan man sila, nadlok man sila sa kuha. Ay, masin ko ni sungkod. Sungkod naman to! Buang mo ron! Kaasyong. Tay, no? Anong nadlok man dito sila sa kuha?